babaw lagi yan. Palit kong tambal sa kwan. Baboy, kapsuman. Ay, saan ka kailangan ni Crispin kay bagong abli? Naday, Oo, ilang tindahan kay bagong abli. Ato ta dito na. Ay, okay ka. Ay, bantay ka? o lagi ay isig kuhan na ni. Ato ta dito. Saman? Ori na lang. Usay. Chris, tindahan. Sa Oo, mukha, nana sabi. din si kuhan. Pare Kundoy. Hindi mo balibriyanan? Oh, Crispin na nila. Kawa na tindak crispin eh. Sir, Pero, Crispin. pili ko libre ninyo. Order may kuhan ka ng Kamura din, di ba? kakmano. Oh, saya to, ma'am. One, boss. One ko no kanang cup noodles. Cup noodles. Naka po. Dua lang. Dua lang. Ben. Walang. Asa ko, boy. Gusto mo yun, boy! Boy, asa? Asa nagano eh? Ato na de? Hey, sir! Oh, Kita na ko, sir. Kaya order nga cup noodles. Tulog ka po. Tulog ka mo. Sir, sa may flavor ka nang i-order na, sir? Ala, bulalo. Ala, Bulalo? spicy. Spicy. Pila mo, sir? Tulog. Nakuha ko, sir? Oh. Tulog mo na itong customer kay Oo, sir. first time ako na itong customer ni nga. Karoon pag yung adlaw. Sorry kasi na. Sige, sige. Sige na. Let's go, let's go. Sige. Ma'am, sir. Dala yung order, ma'am. Sir. Oh, sige na. Butangin ko ang. Ala, ginigit. Sobrang ng pagkaon na ni. Tao naman eh. Sorry kayo. Tupig tali na Ay, wala ni kamay ani. Pilam ni. Puro sila dagko. Away ka pa yun. Ay, gagmay. Saan ay gagmay na nga pan flavor ninyo? Lalo lagi ni. Oo. Uy, gagmay diya nga lalo na. Uy, Sir, ay gagmay na, sir. saan man mo mamaligyan? Di man mo kaila. Gamay bang dako. Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Sir, asa mo? Sama boy. Kuhan ba nga itong init ba? Kay Asa order mo, order mo. Oo, wala. Oo. Boy, sus, awak kita. Hindi na ba ako? Siya mo na yung siya magkuhan ni. Kung kabawa, pinako ni. Ha? Oo nga ni. So? Sir, atubig sir. Tubig no. Sama na, uy! Oo, No, tubig maloy. pero dili man na tubig init man na mong... Sama ni tuhan na eh. Sama taong ka, uy! Sama na yung tawhanan Kaya ko. sa Kita, pagpamahal? kuna-una nga ako kuhan ba ng pugnaw. Tubig ang wala din. Kaya napay mong kanan mo na karinula. Ano man na, uy? Sorry sir ha. Akuhaan ba? Naan sa man na inuha? Baka niya eh. Niya. Ma'am, sir. Dara sir ay. Oh, naramlay na di ay. Sa inyo ako, mama, sir, kay... Very good. Sige, ablihan. Sama na, ablihan ko rin ako. Uy, abili na. Okay. Ikaw mo gusto probinsya gud ma'am. Salamat kayo ha. Kayo, Kalibutan ito na kayo ba? pwede ito. Kabre, Di ko ganahan ni painitay Ha? ani pre. asa na yung mga day? Red Rose ako pre. Siya mo kay malibre pre. Wow. Kaya ba, hala. Kumitay ko ako kay... Kining libre ko, nindot kay ikaw. Ma'am, inyala ko ma'am ha. Kuyang pa na ko ma'am. Oh, yab kani ang yab ayaw ko nga. Oh, sorry ma'am. Ma'am, pwede naman tayo apil ang plastic niya ma'am. Ay, dili pwede na yab Oh, ang plastic na kaon na nako. Sige na, yab na. Kapoya ni oy. Ngano man lang si ma'am ramay mo. Ako dahil di mo nang buhati man ni mo. Sama ako ha. Wala, di man na ginabukuan. Pupog ra ba ko ha? Mutan na ko. Wag ya Ana, ana, ana. Wala ba sa inyong bukid, ana, oy? Hello, ako ma'am, pagubad ko ma'am. O, sakto na. Ini harap ko si sampel niya. Sorry, sir. Kato na si katiman ni mo. Ako dai. Sorry sir. Duya ni ka. Di mo ka kamausan mo abli anak po. Ikaw po di ako bi. Siya naliguan ka sa kalibutan. Naglagot ko na yung buhay nga. Kabaw, Naglagot Abli. kayo. Sir, Abli. karon mo Oh, na ay, nabot resibo mo sir, karon mo ko resibo. Ah, probinsyano rin ka. Sorry kay sir. Tawad, di ba? Wa ko ni sa amo inani sir good. Ang suri, Karon pa ko nabot gikas sa permanente na. feed ba na. Pero, ang masok ko, ganda sa mga Sorry kay sir. Da. Oh, Next na diya. thank you, pre. Isa lang ko no Red Horse. Ah, mo ba? Sige, sige, magbuha niya. Asa ko makuha sir? Na. Pre. Asa gilahon ni sir? Anak ni sir? Oh, dili. Oh, magdiri ka na sir. Adra sir ay. Kaning 500 o 1,000? 100. Ah.
1,000 diyan ang Oh, reverse diyan. sir, endorse nilo. Na, reverse na 1,000 yan. Hindi ko gusto painit. Manginit, dani. Ano yun yung bro? Basta man ang kuha natin para ana ba? Painit ang iyo ha. Para panginit ang imo ha. Kutsara ba? Kutsara. Saan niya na eh? Huwag niya aplihan nyo. Pati na nagto. Ha? Sir, dapat sir. Di ba yung bidor ba? Lo, ano ba yung sir? Plituwa Ato, sa ato. nang order ko yun. Ito may apli na ko na. Bakal sir. Malas mo. Bakal sir. Itan, ano eh? Di ba kanang imong ipon muram na abridor? Oo. Mangimumay biya ka. Ano kaya ito? Kusog ikang paa. Luto na ni. Ana. Basta libre lagi tinindutay kaon. Sige kaon diha mayo. Oo, lang libre. Sirudoy. Libre ko ni. Sige. Banat yun. Mune, nindot Ay, na. kawaw. Wah, eh. Ikaw. Banat ka. Sayang, sayang yung pista ko nga. Baga, kami ito, kining baga, naong na bukit. Libre ni. Yang unang ko. Nara ba ko palito nahan? Dato na ko ni? Sige. Ha? Oh, nasa ko. Dato na ko niya? Oh, nasa. Kaya ba na niya? Yan sa favorite. Oke. Eh. Yan sa kahigon man ko. Ha? Pero na yun niya, balik ko sa kulay ha. Bago sa ko dito, mangihit sa pasa yun siya. Ah, ma'am. Usa. At tumay. Usa mo, kaluha mo. Kay usay mo, lakaw sa usa. Kayo na kayo kusanan. Ma'am, Sure, ha? Balik mo. Wala na ako kuha daw, mubalik ko dito kaya akong nodot Ah, na. sige, sige. Dahil na kong kaon dire. Ara lang ka, banat na kaon niya. Ano po yan? Sus. Ang kaon yan eh. Basta libre. Ang lamihag yun. Init pa lang. Yan na, katawran sa. Kayo, lamihag yun. Asa mo ang kauban? Naman mamalik ang kauban. Ah. Ang ikaw, ha? Yan, pahala ka siya. Kako ulit. Hindi tayo kagbayad na rin. Ito yun. Ah, sir, kanang maningil ta ko sa inyong order, sir. Ha? Maningil ta ko sa inyong order. Ano yun? Ano? Ganihara mo sir, mga tulo na ka-oras mo din, sir. Niya, maningil ko ba kay mulakaw na bang tagihan eh? Kasi ba mo bayad ano ang gipay nila kami nangihi pa mo to. Wala, di na na problema, sir. Importante, sir, na ubayad ka sa inyong order nga mo, sir. Di man ako yung libre naman kung di man ako gibayad kanto man mabayad ka. Adi, problema na mo, sir. Ang wala, sir, nga maningil mi sa inyong giorder nga ron. Kaya kung amo, tarong alas 12, musila naman mi. Irula, ang rula pa na, down naman na. So ano okay pa ka. Ah, problema na mo, sir. Mamila po na. Tante, ikaw, order ka na po. Ubayad ka na mo sa Di akin. ba ako nag-order libre naman ko kuha sir. Boss, ano ka nang boss? Wala Ay, patawag ka na sa barangay ron. Yung ang... tayo naglagyan sa pulo nila. Sir, boy. Sir, hindi na naman ta, sir, no? Oh, sir, lang. Problema, sir, bi. Huwag mo, kasi mubayad ko sa ilang. Ikaw ko giorder mami. Ah, bayari. Ikaw, bayari na. Ako kwarta ko. Sabi ko bayad na ko Oh, libre na to eh, bayan eh. Sorry. May silpon sila eh. Kanila. Ah, pwede ganun to rin mo, silpon mo sila. Kanila eh, bayan. Ah, pwede rin, okay lang. Ha? Tampo ang nga ni klaki. Kanila, okay. Hilampak nila nga tawanan. Asal mo itong mga animal mo mga tawanan mo. Asal mo mo. Shout out ako sa owner ng tindahan na si Mario Nagasaho. Salamat kayo sa welcome mo pag-vlog sa imong tindahan, Sir Mario. Salamat Thank you, kayo sa kayo. pag-free sa among gitaon Sa sponsor sa among gitaon. Dara mo Salamat kisanan. Kung kisay kinaan niya, ay nagkabalik niya na rin si Mario Nagasaho sa iyong tindahan. Ah, pwede mo. Bilakol tanan, lahat tanan yung paliton. Ano lang mo diri? Oh. Barato pa. Oh. Sulit mo kayo Oh. presyo. Sila. Quality pa. Tagsan kay Shaq Stock. Nagkakalagdag. Bukas. Nakatanan. Tanan ito. Oh, basta inala sa Panimalay na Asya. Taktora. O shout out ko sa akong mga igsoon diya sa Labangon o diya sa Pardo, si Edgar o si Efren Mutalid family. Thank you. Thank you. Salamat sa amo
among followers no, sa FB page o sa subscribers sa among YouTube channel sa Artistang Mini. Salamat kayo. Tanan ha. Bye-bye. Thank you!